answer there. Hello mga bata! Ang atong tun-an karon paggamit sa matinahuron nga mga pagpanimbaya ug maayong pagpahayag sa tukmang sitwasyon. Kini nga leksyon atong pagahisgutan aron atong masayran, matun-an ug magamit ang mga pulong nga dapat natong isulti ug itubag para mapakita nato ang pagtahod sa atong isig katawo. Mga pulong nga gamito nato sa tukmang panahon ug tukmang sitwasyon sama sa maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, salamat, walay sapayan. Sunod, kauban si mama o papa, linyahi ang insaktong pulong nga isulti o itubag sa tukmang sitwasyon o panahon. Daghang salamat! Bye-bye!